Kinsa ba ang tinuod nga tag-iya niining kalibutan? Kinsa ba ang angay i-recognize nga owner of the world? Usa sa akong nabasa sa nakasulat sa usa ka pastor sa relihiyon sa usa ka saksi ni Jehovah. Matod pa nila nga ang tag-iya daw niining kalibutan na mao daw si Satanas. So base sa ilang basahan nga akong nakita, mao kanay nakasulat, pero unsa bagay tinuod kay ang ilang basihan tungod lagi kuno atong gisulti ni Jesus Christ nga ningon si Jesus Christ, my kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, then would my servants fight. Matod pa dito sa verse 36 ningon si Kristo, my kingdom is not of this world. So kini kunong kalibutan na wala kuno dinhi ang kaharian, kingharian ni Jesus Christ mo na nga dili kuno si Kristo ang tag-iya nining kalibutan na. So o dili pasabot nga kining kalibutan na dili Dios ang nanag-iya kun dili si Satanas, kay gidinay man kuno ni Jesus Christ. No, sayop na siya. Ang tinuod nga tag-iya nining kalibutan na mao ang Dios, ang Most High God. Kay mao kana ang naghimo niining kalibutan na. Yung sagod in taon pagpanag-iya ni Satanas nga iya raman ang giangkon-angkon kay iya hamang linlang ang unang mga tao nga nagpuyo diri. So niining panahon na karon pagsugod ni atong year 2000 kinahanglan nga mobalik na gayud ang kalibutan sa Dios ug ila na gayud i-intrigar ang ilang mga kayutaan. Kay ang tinuod nga tag-iya nining kalibutan mao man ang Dios ug dili si Satanas ug dili ang mga politiko nga mga naghari sa kalibutan. Okay, so atong klarohon ang gisulti ni Jesus Christ kung unsay ibot pasabot ni atong world nga iyang gihisgutan. Sa dihang nagkaistoryahay silang si Pilato, ningon si Pilato nga naunsa man ni Jesus nga gitugyan ka naman noon nila sa imuhang nasod. Mitubag si Jesus, my kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, then would my servants fight that I should not be delivered to the Jews. But now is my kingdom not from hence. Okay? So unsa man tong world nga gihisgutan dito ni Jesus Christ? Kini bang world nga iyahang guna or ang katawhan? So ang world nga gihisgutan diha ni Jesus Christ dili ang world nga iyahang gi-create, dili ang earth, kundi ang mga tao nga dautan. Kay mao kana ang kamatuoran. So nasayop dito ang libro sa mga saksi ni Jehovah. Sorry kaayo kung akong na igo ang inyong panudluan, pero kinahanglan tulido nato karon ang kamatuoran nga ang world nga gisgutan diha ni Jesus dili ang earth kundi dili ang dautan nga katawhan. So ato na siyang makita sa John chapter 1 verse 10 mingon diri, he was in the world and the world was made through him, yet the world did not know him. Okay, yet the world did not know him. So ang kalibutan kuno wala makaila kaniya sa ato baday. Kini nga kalibutan nga gisgutan diri ni Jesus dunay pagsabot. So dili ni yuta ug pasabot mao kani ang mga katawhan nga wala makaila sa Dios. So pag ingon dito ni Kristo nga my kingdom is not of this world, dili kadto earth, dili kadto yuta, dili katawhan kadto nga nisupak sa iyang plano. Ngano man kung naapaunta diha ang iyang paghari, matod pa ni Jesus, then would my servants fight that I should not be delivered to the Jews. So makigbisog unta sila nga dili ko mahatag ngadto sa mga audio. So but pasabot do nagay panahon nga moabot ang iyang gingharian ug mao kini karon nga ato nagisang iyang gingharian nga magpasakop diri sa atong misyon, mao kadto ang hisakop sa tinuod nga gingharian. Ipamatud-an kana ni Jesus nga dunay panahon nga ang gingharian moabot kay sa yuta. Mingon siya diri, but now is my kingdom not from hence. So sa pagkakaron kano sa man siya nagsulti ni ana ni atong panahon nga nagkaatubang sila si Pilato. That is between 20 AD or 31 AD na adiha ni anang mga tuiga nga nagistoryahay sila. Nga ningon siya, but now is my kingdom not from hence. Karon wala pa. Pero moabot ang panahon nga adunay gingharian. Ug kanus man na moabot pag-abot sa atong panahon karon og niya nagayod ang iyang gingharian, duna nay hari.
mao kana ang tinuod nga Most High King. So karon atong ipadayon kinsa ba gayud ang tinuod nga tag-iya, kay matud pa nila ang tag-iya kuno sa kalibutan si Satanas. Binuang kaayo si Lucifer kuno tag-iya sa kalibutan. Kinsa may naghimo sa kalibutan? Deuteronomy 10:14 to 18 mingon diri, only the Lord, behold, the heaven and the earth of heavens is the Lord's, thy God. The earth also, ipanag-iya usab sa Dios ang mga langit ug ang earth also, matud pa diha ang kalibutan usab, with all that therein is. So ug ang tanan nga anaa niini. Only the Lord hath a delight in thy fathers to love them, and he chose their seed after them, even you above all people, as it is this day. Okay. Kinsa daw ang tag-iya niining kalibutan ug ang tanang mga langit? Ang Lord, ang Most High God nga giila ni Moises. O kana ang tinuod nga tag-iya, dili si Lucifer. So sayop na itong ilang giyon nga si Satanas kuno tag-iya sa kalibutan. So sa lagtod nga pagkasulti, kinahanglan ang mga tao karon mobalik na sa Dios. Sa unsang paagi ba nato pamatud-an sa atong kaugalingon nga kita ni consider sa Dios nga mao na gayud ang tag-iya sa kalibutan? So diha sa Biblia moabot ang panahon nga dunay panahon nga iintrigar na gyud sa mga tao ang ilahang panag-iya, ang ilang gipamalit. Mingon diri sa Leviticus, mingon diri, in the year of Jubilee, the field will revert to the person whom it was bought, the one whose land it was. Okay, sa New Living Translation atong basahon, in the year of Jubilee, the field must be returned to the person from whom he purchased it, the one who inherited it as family property. So kung ato na pong tanawon sa Amplified, in the year of Jubilee, the field shall return to the one whom it was purchased, to whom the land belonged as his ancestral inheritance. Okay, kinsa man na siya, ibalik na sa Dios. Kung asa man ang Dios, mao kana ang Most High King nga niya na karon sa Pilipinas, ang hari sa tibuok kalibutan. So sa unsang paagi ba nato mapatunayan nga kita mibalik na sa Dios? So ang atong ang kita sa atong yuta muhatag na kita og 10% ngari sa tinuod nga hari. So munang uban karon, uban nga mga farmers nga reklamo sila, sus ang among umayan, ang among maisan, ang among kita wa na gyud klaro. Ang among humayan igo na lang mi makakita og gamay nga kanana ang ganansya. Mapuno pa sa utang usa maka kuha ganansya sa among humayan. Ngano man wala man sila muhatag og 10% nga ri sa tinuod nga hari. Wala sila mo recognize sa creator ang tag-iya sa yuta. So muna nga their land was being cursed. So gitunglo ang ilang mga kayutan, daghan nga mga sakit sa kahumayan, sakit sa mga putasan. So wa nay klaro ang abot, ibaligya sa merkado, barato sa merkado. So muna nga wala nay klaro nga income ang mga farmers tungod kay wala man sila mobalik sa Dios. So kanus ata mobalik sa Dios? In the year of Jubilee. Mao kana ang pag-intrigar nagbalik sa imong yuta ngadto sa hari. Ug ania na karon ang hari base sa atong nasayran ang Most High King na tawo na niadtong 1981 dinhi sa Leyte, Philippines. Ang inyong Lord rini mao kini ang Most High King. Kung diri dapat ihatag nila ang ilang 10%. So daghan man karon mingon, Brad, naghatag man mi sa 10% pero dito kang pastor, naghatag mi sa among abuloy pero dito sa pari. So ato po na sila girespeto apan kung musunod kita sa Bible, asa man nato ihatag ang 10% diri na sa tinuod nga hari. That is why diha sa Hebrews atong makita nga bisan si Abraham iyang gihatag ang iyang tenth, ang iyang tithes didto kang Melchizedek, the king and priest of Salem. So dunay si Melchizedek adunay authority nga hari, doon na po siya parianon nga authority, dual authority. So sa tinuod nga hari ihatag nimo ang imuhang
tithes aron moayo ang inyong kayutaan. Brad, nagpamember naman mi diha sa imong gingharian og 3 ka buwan. Wa man lagi moayo. Ito ra man pagkakabuan nagpamember. Brad, nagpamember man mi diha 7 ka buwan pero wa man moayo. Kay 7 ra man pud mo ka buwan nagpamember. Ang gisulti diha sa Biblia, kinahanglan mula hutay ka hangtod sa katapusan. So kaya ang pag-ayo sa mga sakit, spiritual nga mga sakit, dili ka na diha-diha. Sama kag do na kay sakit sa baga, mungadto ka sa doktor, maayo ba na dali ang imong sakit sa baga? Dili na diha-diha. Umingon ka nga, Brad, giinom naman ako ang reseta ni doktor, pero wa man lagi maayo. So dunay sakit nga dili dali maayo. Kinahanglan ang imong padayon nga pagsuporta sa iyang gingharian hangtod sa katapusan. Ug kana mapupo kana dili lamang kaninyo kun dili sa imo usab nga mga apo, sa imong mga anak, sa mga henerasyon nga moabot pa. Apan kung ang tao magmagahi, dili mo sunod kay mao lagi tuwa lagi ko dito kang pastor o ako dito kang kuan pulano, dili sa most high king. Sayang lang ang imong pagtuo sa Dios ug wala ka makatugkad sa tinuod nga gisulti diri sa Biblia.